Hello, good morning. Maayong buntag sa tanan. Niyata sa ato ang sili farm diri sa Picas area. Maig tubo niya tong sili karon diri kay basakan ni sa una, ha, mga silingan o basakan no. Ako ni basakan. Ya ato ni gitamnang sili kay ang tag-iya kapoy na kuno sa basak kay idara na pud taon. Parehaan ning inyong alagad nga retire na sad. Muni ako ning giabangan aw kuan di ay bahin ra ba ni lima. Malinan mi anig 500 o sa ang 100 sa tag-iya, 400 ang retire taon inyong higala. Maig tubo ni akong sili diri karon no, katindagahan ng bunga ang kita ninyo. Dahag bunga, dahag buwak. Oh, soroy ta mo dito unahan no. Oh. Ni arsig katumba ni kunang lamig harog nanay harog pero ako kay gayon og butang og taing. Oh, kita niyo bunga oh. Itindahan ng bunga basig mga kwarta taon na inyong retire ani di pa kayo habog oh ang punuan oh. Oh, atong sang adlaw nagabuno ko karon ako sa nigisigitag Bisaya kay Bisaya siling Bisaya mahal ang Bisaya kani hybrid ni Red Hat F1 ang variety ani kung hibaw-an pa nako Bisaya tanom tanako ni mahal ang Bisaya gikat January hangtod Disyembre yan na naman ni nahinayak naman ni pero okay ra gyapon ni kay ang hybrid September to December January to August di pud mo minus sa 50 hino ng kilo. Kung daghan ni mag-harvest ta og napo ka kilo, na kay 500. Bahin sa tag-iya na ay 400 yung higala. Kaduha man mag-harvest sa kasimana. Kung kana po gyapon kada harvest, hamugaway sa kalibo. Di ba? Malina tay pabuton ba? Nahala kung namuyuta diha Bisaya itanom kay mahal ang Bisaya sa karon ang presyo sa Bisaya 275 ang kilo. Isa unsang variety basta Bisaya nga sili mahal kayo Bisaya ang sili. So kini atong area karon diri na kita ninyo sa unas basakan pa ni ang tag-iya mo harvest ani og 5 ka sako nga pitasi. Nga ako ning itamnag sili mga hapit 800 ka punuan. Wa gid kabot sa kalibo. Pero sige lang, kita niyo bunga oh. Trabis bunga oh. Lahi ra sa akong area dito sa Picas nga lingit ang tubig. Kari abunda kay tubig oh. Gabusagak ng tubig oh. Problema sa kuan ni pagpahuba sa tubig. Oh. So mo ni siya ang ato ang silihan nga naas basakan. Okay di kayo ang sili na basakan ni hindi problema tubig. Nahala ko na mo'y basakan diya nga ikapoy na magbasak. Tamni na ninyo vegetables. Sili kay dugay mo tubo, dugay ka harvest pero dugay sa hinarvest. Almost 2 years ni hinarvest ni. Sa katuig kapin. Kadungan ako ani nano magbatong na nag-harvest ko sila sa batong pero wala na namatay ng ilang batong. Ako mo pa'y pagbunga. Dali ra kwarta tinod pud sa batong. Pero dali ra pud mahurot. Dali ra mamatay. Mo na akong ganahan, sili ako kay pang-retire ni kay gaan ra kay bitbito nimo. Na mo koy disadvantage pud og tiguwang na ta nga mananom tag mga bugat nga tanom. Ang pag-alsa man padung sa baligyanan may problema. Okay, bye-bye.